Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Marwa. Elgin, haing ka sa Marlas ha? Ikaw, unsay huna-huna mo? Niara sa din sa Villa. Og nagtago siya. Unsa? Nagtuo ka nga nagtago si Marla? O Gabriel, usa kinahanglang makita na to siya. Yun na. Mga paparador mo din eh. Sa kisuda niyo sa? Elgin, imo ba nang natanaw? Wa pa na nako matanaw. Mahimo bag ikaw na lang ang moablian ng mga aparador? Ha? Nga naman, mahadlo kasi imong makita. Hindi lang ako feel ang paghikap sa mga butang dinhi sa sud ining kwartuha. Unsa? Nga nung nakasulti ka man, ana? Murag dunay mga dili maayong mga pangitabo ining maong kwarto sa unang panahon. Ha? Mao ba? Oh, Oh, naunsa ka? Kalit man kog kag uknol diha. may kauban tayo ining kwartuha. Usi, unsa man kuno nga atong kauban din eh? Wa siya makauyon nga ni ata dinhi. Sige na, ablihin na ng aparador. Oo, sige. Oh, uy, sumara. Mga mungika na. Munika? Di man na tarong nga munika. Mura man mga gagmay kaayong taw-taw sa humayan. Nga hinimo sa panapon. Oh, naon sa kalsin? Mihangos ka mo diha. Wa ko makauyon ning nakita ko. Ha? Kaya nga naman eh. Kung sa may buti pasabutan ng mga munika nga hinimo sa panapon ha? Tanawa ng naa sa kilid. Haay ba? Oh. Uy. Mga dagkong dagom na. Buti pasabot. Nga nagpractice og barang ang nag-star ining kwartuha. Unsa? Oh. Ay! Oh. Naunsa mo ka? Naunsa ka niya? LJ, naunsa ka? Kasakit sa kong oo. Ha? Sa mga itabo ni mo? Ganun may kalit magkapingit diha. Eljen! Eljen! Oh, naunsa mo to siya? Kalit na nagsakitan siya mo. Oh, gusto, sundan ako siya. Ay! Eljen! Naunsa ka ba? Naunsa ka ba? Laptanon ka ba ginugo? Dili ni ordinaryong sakit. Oh, Murag may mitos ko kog hait nga butang sa kong utok. unsa? Unsa yung hait? Ipanang hilagon mo'y maning. Ingna nga, isakitan ko sa oo. Ha? Sige, Eljen, pag-amping ha! Gabriel, Noy! sa LJ tumigawas. Oo. May kalit magsakit ang iyong uho samtang dito mi sa suod sa kwarto nga karon pa maablihi. Unsa? Unsa man, may nasingo ba siyang nagkapalaban siyang Wa man, wa na pero wa ba mag sulti ang abogado kung kinsa ang mga nag-ukupar sa tanang kwarto din ni Noy? Labi na ng kwarto sa kilid sa hagdanan ba? Wa gyud Gabriel. Mao ba? Wa bagid ko mahibaw kung kinsa gyud ang una mga tag-iya ni Maong Villa. Gawas lang sa apelyido nga Alpamiro. Bisan retrato lang sa unang tag-iya din ni Noy. Wa mo hinahipos? Wa gyud Gabriel. Limpyo na kini Maong Villa pag abutan mo din eh. Pero Noy, may tingali nga atong sundon ang gisulti ni Elgin. Ang unsa? Ilho nato kung kinsa ang nag-star sa kwarto nga naas kilid sa hagdanan. Pero si Marla, kinalang ato na makita si Marla. Oh, gusto ka Noy. Ato unang pangitaon si Marla. Dali, Tana. dali Gabriel. Di ta mahunong pagpangita sa gunak. Oh. Marla! Marla! Anak, hain man ka! Marla, hain ka! Marla, hain ka! Uy, minagubo. Saan mo to, Noy? May minagubo dito sa sulod sa kwarto ni Kilid Sagdara. Ito na. Dali, atong susiyo, Noy. Kinsa magkana? Kinsa na? Kinsa nang naasod sa kwarto?
Kinsay? Kinsa ba? Oh, Marla? Ha? Marla! Oh. Noy maning. Natuog man ni siya. Pero yun na. Di man ni siya gikan. Nga, wa man ni siya din sa kwarto sa pagsudat o din eh. Marla anak. Oh, Noy, nakatugi siya Noy oh. Pero, di ba wa man gini siya din ni ganina Noy? Bahala lang din siya gikan. Ay importanteng nakita na to siya. Oh, Dali, ato siya na pagbalik sa inyo. Wa man gyud nato makit-is kabalayan si Marla. Kung mao ka na, katubangan lang ang iyang amahan. Kung nga nawa si Marla. Ay, Paulo, may kaila ka bang pare? Maayo tingali nga idangop na lang og pare ka na si Marla. Pare? Panghitao na nato si Marla. Unya na ng pare. Manang, diin man mo. Oy, ni Anas Maneng. Si Gabriel. Si Marla ka nag-gisap uwang ni Gabriel. Uy! Unsa? Dito ra sa bilya si Marla. Oh, mao na manang. Og natuog lang siya dito. Oh, dugan na po siyang ipagita. Pero, kalit siya may tunga dito sa sol sa kwartong sirado. Kilid sa danan. Ang kwarto nga wayawi, naabli na. Oh, manang. O dito sa sol si Marla. Natuog. Pero, wa na dito sa diyang amo ng gisod. O ba ni Elgin? Unsa? O na amo na hibud kan manang. Kundiin si Marla. O ganong kalit siya may tunga sa maong kwarto. Kinsa may nakaabli sa maong kwarto? Biabli na nag-iya. Mao ba? Wa gamit tigyawi? Ambot. Pero nagtuo ko nga, may miabli nini. So, pakini mablihin ni Gabriel. Unsa? Unya karon. Nahinanok lusab si Marla. Enigmata niya. Pangutan siya kung anong kalit lang siyang milakaw gabi. O gipangwak limi. Manang, wala ko mahibaw sa kumuhaton. Matag oras nga moabot. Doon na ni mahitabo. Adto na lang tingaling ibutan sa simbahan si Marla Maning. Unsa? Wa na ko'y laing mahuna-hunaan unsaon. Nga mahunong na ning nahitabo ni Marla. Magpatabang na tagpari. May kaila kong pari manang. Kinsa yung dadon o pare, Gabriel. Aha? Oh, Kuan. ikaw Marla. Kinahanglan magpatabang na migbari. Nagtuo kang nasudan akong duotang espiritu, pa. Akuan. Miduol naman ko tag doktor. Tangbalan og uban pa. Wa man gyud alibyo ng imong sakit. Mao nga sa pari na sabta mo duol. Maayo na ko manang. Pakanalang ko. Manang, lagaw. Pagka na si Marla. Uhaw usab kay ko. Manang, sige na, lagaw na. Pagka na si Marla. Ay, nahinay lang. Matukan ka. Tubig, tubig. Mayo, Marla. Oo, Gabriel. Naghilab gid og maayo nga akong tiyan. Hinay-hinay lang. Wa man kay kadungan og kaon. Sorry. Gutom lang kayo. Sige. Padayon lang og kaon. Gabriel, ikaw unay uban ni Marla din he, Sige manang. Tubig. Oo. Busog na ko, Gabriel. Ha? Mayo noon.
magkasulti na gyud tag maayo karon. Oh, sige. Unsa man nato pinagsultihan? Mahimo bag adto ta sa gawas magsulti? Ha? Sige. Ay, Maneng. Murag dili naman ko makaanto sa pagtanaw sa mga kausaban ni Marla. Ano naman sa ba? Manang? Kusog kaayo siyang mikaon karon. Kay gutom kaayo siya. Usa? Unya, usa may problema na. May noon nga mikaw siya maayo. Pero lahi na ang tanan ni ang liho karon, Maneng. Nausab na gyud si Marla. Ay, murag dili na siyang Marla nga akong kiatiman. Sukat sa bata pa. Manang, kinalaan tuso na to. Huwag dawato na ito magkausaban ka nun ni Marla. Doon na lagi na kaigon ini. Kinahanglan nga maghunahuna kag unsa kini, Maneng. Kunatagan ko. Uy! Unsa man tiguwa nga. Ukayuhan mo tinitiguwa nga. Sagtunta mo. Sa naitabo ni Marla. Nga naman, nga no, lo? Sunod mo na. Sige, manang. Sunda mo na, sunda. Dali. Musunod na niya. Gabriel, nabuang na ba ko? Ayaw pagsulti, anak Marla. Wa ka mabuang. Kuan lang. May problema ka lang. O tabangan lagi ka sa pagsulbad ng maong problema. Unsa? Naibaw na ka sa kong problema. Sleepwalker ko. Lahi ang nakita kong imong problema karon, Marla. Kay, unsa day ni Gabriel? Kinahanglan nga ato ni maklaro. Busa, uban ka na ako karon dayon. Asa man ta? Basta, dali lang. Uban ako. Oy! Lo, usa ba? Sud mo diri sa kwarto. Dali! Ano ba masibag ang pakuyaw? Mupay problema doming daan. Pakuyawan pa minimo. Usam na ipakita mo na mo, ha? Ang kamatuuran ko na unsa na si Marla. Dali! Unsa man ang papel nga imong gigunitan? Tanawa ninyo. Tanawa. Drawing ka na sa usa ka. Medalyon. Maunya kini ang nakapausap sa imong anak maning. Ang medalyon ngay ang gisulong karon. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.